Igala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon pizza 18 ni buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya No B. Ang muhatod sa Hanay sa balita sa Lasyete. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita na pulok ka gramo nga gituho ang shabu sa pagpatuman sa search warrant. Lalaking nga mituyo sa pagsabaw og basura sa dalan nakuhaan og CCTV nadakpan. Postal clean up pagpananom og bakhaw ipahigayon sa Abril 21. City beat kon na publiko gipay sa sintomas sa rabies si Tibet miawhag nga pabukunahan ang mga hayop sa kauluhan Luzon ug Visayas grade ana sa yellow alert kagahapon Miyerkules Presidente Bongbong Marcos subling ipamugos nga pagbawi sa secret deal ni ex-President Rodrigo Duterte sa China. Armed Forces of the Philippines o CICC. Hiniusang pwersa nga imbestigahan ang illegal online recruitment sa Chinese firms sa mga sundalong Pilipino. Marcos nanawagan sa pagdaginot o kuryente. Sa gawas sa Nasod, opposition party sa South Korea, malampusong nakadaog sa eleksyon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Al padayon nga naghimog pagpanglutos ngadto sa Kristohanon sa Kenya. Kini ang uluhang tudling sa tumabalita balita nga dalit kanato ning istasyon. odxsr 106.7 sa inyong FM dial ang bugtong radyo sa dakbayan siligan na nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation O karon sa kompleto nga detalye nakuha sa panimalay ni alias Jeff sa Puroksodonon Barangay San Miguel ang uh, napulo ka gramo nga gito ang siyabo. kini atol sa pagpatuman sa search warrant sa mga operatiba sa Iligan City Police Station 1 mo orsa sa 60,800 pesos ang kantidad sa gidudang Cebu sumala pa sa mga otoridad ana sa Police Station 1 ang suspect samtang gihikay na ang kaso batok ngadto kaniya Nadakpa na ang usa ka lalaki nga nasapnan kun nasapon nga nagpakatagkatag og basura sa dalan sa likod sa St. Michael's Cathedral sa Barangay Poblacion ning Dakbayan Baguay lamang. Sa video nga nakuha sa CCTV camera makita nga naniid ang lalaki kun adunay tao ay ha giduol niini ang karton nga na sa kilid og gihuwad sa dalan sulod nga dunay sulod nga mga basura. Wala dayon kini muhawa sa dapit gi giusban sa pag katang basura sa Section 171 sa City Environmental Code of 2011 gidili ang pagsabwag og basura sa mga pampublikong lugar mamahimong mapreso o ngadto sa lima o napulo kadlaw o gadunay kalakip nga multa o kaha mag community service ana karon sa Barangay Materials Recovery Facility sa poblasyon ang lalaki og segregate og basura isip iyang community service Lempuhan ang baybayon o mananom o mga backhouse sa Mandulog River sa May Esplanad sa karong Abril 21 ng Tuiga at Domingo. Tinguha nini nga maprotektahan ang yuta gikan sa pagkakankan kung mudako ang tubig sa suba. Ingon man adunay maayong habitat alang sa mga isda o langgam sa nasuing dapit. Adunay konserto sab sa mga lokal artist dungan nini nga kalihukan. Ipahigayon e, kini sa Iligan City People's Council Alliance sa pag-obserbar sa Civil Society Organizations Week. Giawhagan sa City Veterinarians Office ang publiko nga pabakunahan kontra rabies ang ilahang mga inatiman nga mga iro ug iring. Protection kini sa ilang mga hayop og pamilya tungod halos walay mo survive sa mga mataptanini mapasa kini nga sakit kon na mapakan og adunay rabies ang hayop unang nga mga sintoma sa rabies mao ang hilanat pagkaluya labad sa ulo pagpangatol o ka prickling sa pinakan musangpot kini nga to sa hallucinations abnormal nga lihok kapag kahadlok sa tubig dili katulog o og pagkamatay kasagaran sumala pang ang sintomas sa mataptan nga taos og hayop sumala pa ni Dr sunny floor sa City Veterinarian's Office nga ang uh, nabakunahan kon ang pagbakuna lang ang pamaagi aron mawagtang ang rabies din 85 sa mga 85% sa mga nataptan ini napakan sa ilang binuhi dugang pahimangno nini nga matagtuig pabakunahan ang ilang mga binuhi 50 ka mga hayop ang libre nga nabakunahan sa City Veterinarian's Office sa Serviso Karaban kaghapon sa Barangay Santo Rosario ning Dakbayan sa Iligan. Ang Barangay Santiago mao ang usaka pinakadali nga bahaan panahon sa tingulan gawa sa paglimpyo sa drainage giayo ang reprap aron na dali nga muawas ang tubig paingon sa kabalayan ang uh, dredging o paglimpyo sa mga drainage sa syudad usa sa mga prioridad nga gipunduhan ni Mayor Frederick Sau aron nga maminusan ang insidente sa baha pagkaperwiso sa mga residente o pagkaguba sa ilang mga kabtangan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang Bugtong Radyo sa Dakbayan sa Ligan nga nagsibiya sa Balag Kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gibutang sa National Grade Corporation of the Philippines ang Luzon og Visayas Grid sa Yellow Alert kagahapu at lawa miyarkules. Ipatuman, kung gipatuman ang Yellow Alert sa Luzon Grid, good alauna sa hapon hangtod sa alas 11 sa gabi. Sumala pa sa ahinsya ang 18 ka power Plants nga anasa sa force outage samtang ang tuloka ka uban pa ang dili ang expected capacity kon DN. sa mi 1969.3 MW sa supply sa kuryente ang dili available sa publiko samtang ang Visayas Grid usab ang nasa yellow alert ah, sugod sa alauna sa hapon kagahapon hangtod sa alas 10 sa gabi sa rehiyon ana sa 13 ka power plants ang ana sa force outage samtang lima ka uban pa ang ana sa directed capacities busa ana sa 698 megawatts ang dili available available nga supply sa kuryente alang sa mga konsumante. Subling uh, bakwion o ipawalay bili ni presidente Ferdinand Marcos Jr. ang unsamang Gentleman's agreement nga gisudlan sa iya ang uh, predecessor nga si presidente Rodrigo Duterte sa China kalabot sa isyo sa West Philippine Sea. Subling ipamugos kini ni presidente sa question and answer session sa 50 th anniversary sa Foreign Correspondents Association of the Philippines. Sumala pa sa presidente nga dili Ma magpahigot ang iyang administrasyon sa nasuing klase sa kasabutan tungod kay walay dokumento nga giisyu aron himuon kining legal o binding gisulti usab sa punong ehekutibo nga mahimo nga mabinantayon kini sa paghatag og public pronouncement sa isyu tungod sa sumala pay kawalay katinawan sa nasuing kasabutan nagdumili usab ang presidente nga mag speculate sa posibleng tulubago ni kanhi presidente Duterte o galing miso load kini sa sekretong kasabutan sa China bisan pa man nga gipakiksultihan na sa presidente ang kanhi mga opisyal sa nakalabang administrasyon nga posibleng nalambigit sa kasabutan wala sumalapay na kuhang diretsong tubag ang presidente tungod adunay nagingon nga wala kasabutan samtang ang lain nagingon nga adunay status ko lamang o aduna sa nagingon nga adunay kasabutan ang pagpamugos ni presidente Marcos kini luyo usab sa padayong pagpahingusog sa China sa gikaingon kasabutan dinhi sa Pilipinas apan dili usab kini mapakita o mapak klaro ang mga detalye nini sa duha ka partido busa nagtokmod kini kaniya nga tuhuan nga adunay secret agreement og nahunahunaan usab sa presidente nga dili baka lamang kini gama-gama sa Beijing. Nagkahiusa ang puwersa nga investigahan karon sa Armed Forces of the Philippines o Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang sumala pa illegal online recruitment sa mga sundalong Pilipino sa Chinese firms. Sumala kang Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla padayon ang ilahang ginahimo nga mga pakisuse aron masairan Konsekensya ang nagpaluyo niini o ingon man pag sa uban pang mga susama nga kumpanya nga mihimo sa susama aktibidad. Dugang paniyabisan pa man nga aduna na nakalap nga informasyon ang armadong kusog sa nasod may tungod niini sama sa mga screenshot o mga comment nga misulay nga mag-apply online ang uh, dili paghihapon na uh, nila matumbok kon adunay mga miyembro sa kasundaluhan ang lihitimo og aktibong sundalo nga narekrut nini samtang sa pagkakaron padayon usab nga ginahimong nga pagpahinumdom sa Armed Forces of the Philippines sa tanan nila mga ginsakupan nga mahimong magmatngon og magpabiling profesional aron di aron sa ingon dili mabiktima sa nasoeng klase nga muros. Gitahasana ni Presidente Ferdinand Marcos uh, Jr. ang tanang ahinsas sa gobyerno o ang publiko nga magdaginot sa paggamit og kuryente. Ang panawagan sa Presidente Gihimo Human nga gibutang sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, sa red o yellow alert uh, status ang Luzon power grid. Gimando usab sa punong ehekutibo sa Department of Energy nga hugtanon nga i-monitor og makigtambayayong sa stakeholders aron nga tubagon ang sitwasyon sa supply sa kuryente. Bisan ang tanang ahinsa sa gobyerno ang gitahasan ni Presidente Marcos nga magtakda og standards sa paggamit sa enerhiya. Dungan nini panawagan usab sa publiko nga magdaginot usab sa paggamit sa kuryente. Sumala pa sa NGCP nga ang yellow alert status ang gi kung operating margin ang dili paigo aron Masustinihan ang transmission grid contingency requirement samtang ang red ay status usab mao ang ipagawas kon ang power supply ang dili na paigo nga tubagon ang panginahanglan sa konsumante ug ang regulating requirements sa transmission grid o karon sa balita sa gawa sa nasod na malampuson nga nakadaog ang opposition party nga People Power Party sa nasod sa South Korea sa nahitabong pinili ay ang pagkadaog sa nasyong partido batok sa ilahang mga kontra partido na itabo pinagi sa kadaghanang mga numero sa posisyon nga nadaogan sa mga kaoban nining partido tungod nini gidawat sa mga napilding partido ang nasyong resulta sa eleksyon Balita sa kinabuhing Kristohanon, nakataho ang mga ofisyalis sa nasod sa Kenya nga doon ay mga sunod-sunod nga mga pagpatay nga to sa mga kristohanon sa nasod. Ang nasong responsable sa mga pagpatay sa mga kristohanon mao ang grupo nga Al-Shabaab. Ang nasong mga pagpatay, Nahimo samtang nga nagpahigayon ang mga katawan o Ramadan. Sumala pa sa ka Kristohanon nga naka sa piho nga kamatayon gipugos siya nga isulti nga ang syahada apan kay wala siya nas, wala siya nasayod ini iya pamasangil nga bago o pa siyang nahimong muslim og tungod ini siya gibuhian sa kasamtangan padayon nga giimbestigahan sa International Christian Concern ang naasoing mga panghitabo dito sa Kenya o karon sa bana sa kahimtang sa dagang, sa panahon. raids of high pressure area extending over the eastern section of Luzon. Ang Mindanao, makasinati sa panalagsang pagpangdagom nga ito sa mapanganoron nga kalangitan inubanan sa batak-batak ang mga pagulan. Kilat o pagpanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Hinay nga sa kasarangan nga hangin ang sa silangan nga to sa amihan ng silangan direksyon o ang kadagatan hapsay nga ito kasarangan ang mga pagbalod. Sukod so, sa temperatura dinis sa dakbayan si Liga ng Kabugnaon na nasa 25 ug ang niton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang anlaw silang kaganiya sa alas 5:41 ug mosawop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang Hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. O 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa angkor Broadcasting Corporation. Sangansa, tikswat, international sa ngaan sa tigsuat sa tumbalitang international o sa kinabuhing kristohanon, Pete Jan, sa balita lokal, Koni Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat o maingon, may buntag iligan.